Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong andam nga makig-alayon sa executive order ni Governor Gwen Garcia nga nagpatangtang na sa RT PCR Test result isip usa sa mga rekisito nga makabisita sa Cebu ang mga turista kung ibalik lang sa MCIAA ang help desk sa Mactan Cebu International Airport. Siluan ni Rondina sa report. Simple ra gipangayo sa syudad. Ang naara sa airport, nganong dili man mahatag ang help desk sa airport nga maoy mo screen mo daan sa mga pasahero kung siya nihatag ba sa requirements nga atong gipangayo, which is the medical certificate. Kini ang tubag ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong dihang gikuhaan sa iyang habig kung andam ba usab ang dakbayan mutangtang sa RT PCR test result isip usa sa mga rekisito alang sa mga turista nga buot mo bisita sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Cebu Governor Gwen Garcia sa Executive Order No. 12 Series of 2021 miingon nga gikinahanglan lang makapresentar og valid medical certificate nga gi-issue sa usa ka reputable doctor pito ka adlaw sa dili pa ang schedule sa biyahe sa gipalit ning ining ticket paingon sa Sugbo. Mato ni Mayor Junard Ahong sukad gitangtang ang help desk sa airport, nag-agad na lang sila sa manifesto nga ihatag sa mga airline companies aron masubay sa ilang mga contact tracers. Butang nga lisod alang sa mayor kay padayon nga nagsaka ang mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan. Sa pagkakaroon, may 587 na ka mga active COVID cases ang Lapu-Lapu City. Ang ato ang airport since naa diri sa Lapu-Lapu, ato lang gipangitaag sistema nga papasayo na to nga ang nanod why COVID. Ang mayor may padana og suwat ngadto kang Attorney Glenn Napoli, OIC sa Mactan Cebu International Airport Authority niadto pang Pebrero 9. Apan hangtod karon wala pa itubag nga nadawat. Sa telephone interview, gipasabot ni Napoli nga nahukman sa MCIAA ang pagtangtang sa tanang help desk sa mga LGU sa airport aron makapasayon kini sa mga pasahero. Hinuon ang hangyo sa mayor, tukion pa sa tigom sa MCIAA board meeting karong Marso 5. While nakasabot na sa concern sa LGUs, ang kuan po sa ubang board members is maybe they can exercise ilahan man ng authority, they can exercise it sa ilahang territorial jurisdiction. Kaya ato na buhaton sa airport, tanang LGUs musunod. Uban ni Godfrey Relien, Luan Marondina, Balitang Bisdak.